Dunay giingon si Kristo diri nga ayaw kamo pagtigom o mga bahandi dinhi sa yuta. Do not store up treasures here on earth. Store up treasures in heaven. Dunay ginaingon nga ang tanan ining kalibutan lumalabay lamang. No, di ba no? Wala gyoy matud pamulungtad. Kalakip na ni ana ang atong mga bahandi nga atong gipaningkamutan. Atong gitukawan, gipaningkamutan, sakripisyuhan, tanan lumalabay lamang kana. Pero matud palagi atong paningkamutan nga kung doon na magani tay mga bahandi ni ining kalibutan ato kanang gamiton aron nga ato nga mamahimo kanang kasangkapan aron nga maka tigom kita og bahandi dito sa langit. Ang tanan nimo mga mayong binuhatan ining kalibutan dili gina siya makalimtan. Sumuna nga manikamo ta, no? Dili kita maghinako, dili kita magbuhat o dili maayo ginamit ang atoang mga kabtangan. So kini ding atong mata, maupog kini atong gamiton aron nga makita nato kung unsay angay natong buhaton. Kung kinsang mga tawhana nga angay natong tabangan, kung kinsang mga tawhana nga atoang paambiton sa bisan unsang grasya nga atong dadawat. Sa ikaduhang higayon, good morning na usab kanatong tanan. So today we will be reflecting on some important points related to the gospel. Dunay giingon si Kristo diri nga ayaw kamo pagtigom o mga bahandi dinhi sa yuta. Do not store up treasures here on earth. Store up treasures in heaven. Dunay ginaingon nga ang tanan ining kalibutan lumalabay lamang. No, di ba no? Wala gyoy matud pamulungtad. Kalakip na ni ana ang atong mga bahandi nga atong gipaningkamutan. Atong gitukawan, gipaningkamutan, sakripisyuhan, tanan lumalabay lamang kana. Pero matud palagi atong paningkamutan nga kung doon na magani tay mga bahandi ni ining kalibutan ato kanang gamiton aron nga ato nga mamahimo kanang kasangkapan aron nga maka tigom kita og bahandi dito sa langit. Klaro ba? Ayaw kimuha nga ang imong bahandi ining kalibutan nga lumalabay lamang mauna hinuoy makapalayo kanimo sa Dios. Mas maayo nga madagay ka anang mga butanga kay matud palagi kanang medyo nagrasyahan ka gamitan na para nga makapundo ka og mga bahandi dito sa langit. Kay dunay ginaingon nga ang tanan nimo mga mayong binuhatan ining kalibutan dili gina siya makalimtan. Dili gina siya kalimtan. Ang tanan nimo mga mayong butang. Sumuna nga manikamo ta, no? Dili kita maghinako, dili kita magbuhat o dili maayo ginamit ang atoang mga kabtangan. Doon ay giingon ni Kristo nga ang mata mo isuga sa lawas. Kung maayo ang imong mata, maputos sa kahayag ang tibuok mong lawas. So kini ding atong mata, maupog kini atong gamiton aron nga makita nato kung unsay angay natong buhaton. Kung kinsang mga tawhana nga angay natong tabangan, kung kinsang mga tawhana nga atoang paambiton sa bisan unsang grasya nga atong dadawat. Pero adunay mga matud palagi mga obstacles sa mga Tagalog pa na obstacles or obstacles ba nga dili nato makita usahay, no, kanang gitawag nato kalisod sa uban. Panalitan makililimos. Dunay uban nga dili mo hantag sa makililimos nga naman. Kung nga naman, doon na sila preconceived notions nga isugal na sa makililimos. No, muna nga tinuod masad gid na. Doon na may mga sindikato nga nagpaluyo usahay sa mga makililimos kanang mga batang yagits, kanang mga bata nga naglibod-libod sa dalan ang ubang gigamit nas mga sindikato
no ilarang kuliktahon unya na imong ihatag ana. So muna nga kini ato mga preconceived notions muni usahay makapadili kanato nga makabuhat og maayo. Imbis mo tabang ta dili na lamang ano man kinaaman tay giuna-una ngayon niya. So of course mangita tagpaagi nga dili mapahibuslan sa dili maayong paagi ang atong pagtabang. No, pananlitan. Kining gitawag nato pagkamagihatagon. Doon na may uban nga moingon nga mga tapulan po ni mga to. Dili po ni angay tabangan yung mga tapulan mo ni. Ingon ni ana. So bada nga kini ato ang mga preconceived notions ato pong solbaron. No, panalitan, no, manghatag kag kwarta. Pagtabang man na kay naglisod man lagi pero paring kamutan nimo nga pinaagi sa imong pagtabang makad ma-develop pod ang ilahang klase sa pagkatao bisan pag nakabalog ka og sa sila. Bada nga kining sa mga insik, no, kining gipangtudlo sa mga insik kini kang Confucius ba ni, no, nga gitudlo siya nga ayaw tagai og isda ang usa ka tawo, no, kinunua tudlo siya unsaon pag pangisda, something like that pa ingon niya na. So muna nga sa atong pagpadayon ni Santos nga misa doon na magutay mga biases, doon na tayo mga preconceived notions, and sometimes anger pagani, no, doon na pa tayo mga kasuko muna nga usahay dili na nato magamit ang atong mga mata sa pagtanaw kung unsay angay buhaton, no, gamiton jud nato atong mata. Ato bang i-evaluate ba ang atong mga buhatonon, pananlitan o mga makinilimos o siguro buhatag ta ginagmay lang pero mas daghan ang kanang ginagmay nga kwarta pero kabahin siguro sa pagkaon tabangan nato, no, siguro sa ilahang bisti kana mga nagkagidlay na nga mga makililimo siguro tabangan nato ingon niya na, no, o baka walay pinuyanan, no, na nagpuyo in taon ining mga lugar nga medyo maulanan, mainitan. So siguro inana nga mga paagi ato makatabang sila. So atong gamiton ang atong mga mata to evaluate kung unsay ato ang mahimong magatabang at tinuod yung magatabang kanila. And let us not be carried away by our preconceived notions kanang mga biases nato. Mutabang lagi ta, no, ginamit ang atong mga mata. Mananiingon si Kristo nga gamita gyud na imong mga mata. In other words, doon na yung kay kaugalingon pong obserbasyon. You observe, you make conclusions. So, sa tubalikon ha, ato karon nga kining pagtulunan. First is, diingon si Kristo, store up treasures in heaven. No? Ayaw og store up treasures here on earth. Siguro ato sa nang ginamit ang ato ang common sense. Siguro makaingon punta nga, pwede man siguro nga ang ato ang mga bahandi ining kalibutan na gamito nato aron mamahimo kining bahandi didto sa langit. And ikaduha, sa atong pagtabang gamito nato ang atong mga mata. Let us try to be more observant, no, doon na ang atong mga preconceived notions, ang ato ang mga biases, ang atong mga kasuko siguro ato lang ihiklin o atong i-evaluate yun ginamit ang mga pagtulunan ni Kristo, no? Kanang bitang gitawag nato og sa in English pa na og mga using the word of God sa pag-evaluate kung unsay angay natong buhaton aron gyud nga makatabang kita sa mga nanginahanglan ug sa maong paagi ato gyud nga matigom ang mga bahandi didto na sa langit. Manindog baliw.